Dili mo minus 30 kabalay sa sitio Tarcom, dapit sa boundary sa Barangay Lahog ug Busay ang girekomendar sa QRT responders sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mohikling tungod sa pagdahili sa yuta sa ibabawong bahin sa Dapit. Sayra natong detalye nining report. Naabtan sa balita misdag kining mga disaster responders nga maupay pagkanaong gikan sa landslide area ug mi-advise sa news team nga dili na lang mo diretso tungod sa kadelikado ug katandugon sa kahimtang sa yuta. Sa kuha nilang hunagway makita ang dakong konkretong paril ang nahapla dungan sa pagdahili sa yuta tungod sa padayong pagbundak sa uwan. Giingong naalihan sa punuan sa kahoy ang nahugnong koral o gamayng lihok sa yuta piligrong mudailos kini sa ubos gabahin di nahimutang ang kabalayan sa mga mulupyo. Gani nagpangatagak na ang mga dagkong bato di nitugpa sa tangkal sa manok o aduna usay mitugpa sa abuhan sa usa ka balay sa ubos. Tumba gid siya ang paril ba? Paril. Yeah. Og bagsige tag-uwan, delikado nga kailangan immediate magawas yun din yang nasa ubos kay mudahilig naman gud siya, delikado na nga tos babaw. Sa mong pagdawat sa reported ganiya Sir Alan, naigo dito balay pero negative ra sad ang mga kanang tao nga naigo ang mga balay ra gid ang Subay nini, girekomendar sa QRT responder ang pagpahikling sa mga tao, ilabi na panahon sa kagabhion aron malikay sa kakuyaw. Miuyon usab ang mga apektadong mulupyo tungod ug alang sa ilang kaluwasan. Immediate evacuate lang siguro sir. Naaman sila gym dias dool. Dito na lang siguro ibutang. Magbantay-bantay lang niya, huwag sumalagan, ulikay lang niya sa bidere, kay kuyam gid ditong pader gid kin dihili namang usang yung katunga, aksyon siya kuwansad. Oh, handag na. Nag-profiling na usab ang Barangay Lahog sa mga mulupyo nila nga apektado sa paglihok sa yuta. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.